The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. That's Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119:105. And the gospel must first be preached to all the nations. Mark 13:10. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. That's in Luke chapter 11, verse 28. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Sa dili ba kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, awag ka higala nga dili pa Kristohanon sa paggamit sa imong kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manuluwas aron ikaw maluwas. Suma pa sa Acts 16:31 in English, it says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. O ngalang kanimo igsuon nga Kristohanon, dapit ka karon
nga imong andamon imong kaugalingon pinagi sa hingalan, kumpisal sa imong nabuhat nga mga sala niining sud ning adlaw, gikan yan tong pagmata nimo hangtod karong higayuna nga imo kanang angkunon ngadto sa atubangan sa Dios nga Amahan. You just admit, you just acknowledge, cite, enumerate all those sins that you have committed, so you will be cleansed. So ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilo magandam kita. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa makausapa. Imo kaming gidala niining dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong mga pulong ug kami nagampo Dios nga pinagis paggahom sa Espiritu Santo. Imo kaming tudluan sa dugang pangkamatuoran nga among maggamit sa mga dadlong panginabuhi. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala o mga kaigsunan nga mga Kristohanon. Niya nasab kita ni ining adlaw in good health. We are alert, askil pa, with a clear mind, sana nga itong pangisip. Gipabuhi pa kita, we are still breathing, nagaginhawa pa kita. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya man. O sa atong ipadayon, ang atong gibiyaan nga paghisgot nining atong title sa atong pagtulunan, God's 10 problem-solving devices for believers, alang ka natong mga magtotoo. O karon atong lambason usab sa atong panumduman aron dili na gyud kini natong mahikalimtan kadtong atong gipanghisgutan nga tulo ka mga dagkong personal nga mga sala, 3 major personal sins nga sagad ginabuhat that believers commit nga kaniadto murag natural lang natong ginabuhat niini kay wa pa may makabadlong sa atong galamhan sa atong kalag. Karon kay naganam naman kita og panag-iya sa mga pulong sa Dios, so ato kining gituuhan, gimetabolize na kini, then kini maoy giya nato, maoy guide alang sa pagsabot, pagdugang yung mga doktrina, mga pagtulunan. You see, we learn doctrine from doctrine. Okay? Sa ibong pagtuon sa mga daghang mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios, then kana patungan na po na o dugang yung mga pagtulunan, doctrine upon doctrine. You see, precept upon precept mo kanay buti pasabot. So kining tulo ka mga dagkong personal sins nga itong ginabuhat kaniadto, murag na uso na lang nato, murag nabatasa nato kay lagi wa pay nakabadlong natong pulong sa Dios. So mo kanang atong labaso no pod, tulo ka major personal sins. Ang una nini, ang kinagrabihan nining tulo mao ang mental attitude sin, sala sa una-una. Ngano mang kinagrabihan man well, unas tanan, sala kini nga di makita. Ang nakahibaw ra gyud niya ng imong pagbuhat sa mong sa ikaw ra ug ang Dios. Susta? Ikaw ra gyud ug ang Dios. Way lain na nasayod. Gawas kon kadtong ikatulo nga matang sa sala nga giingon natong over sins, pero kini naghisgot mangitang mental attitude sins, sala masurahuna, then niya sa sword sa atong pangisip. You see? So mo ni ang mga klase o mga matang sa mga sala nga kaniyadto sagad atong ginabuhat. Pride,
pagka mapahitason. Okay? Kana bang we consider ourselves nga mas bintaha pata, mas maayong laki pata sa uban, all of this mao na pagka mapahitason. See? Kana sala sa una-una. Nya ikaduha, hatred, kanang pagdumot. You see? Hatred, pagdumot. Unya ikatulo, mao ang implacability, ang pagkagahig dili masultihan ba. So gahig manigingon sa mga ubang tao may gahig simod. Okay? So implacable. Unya ang ikaupat, jealousy, pagpangabubho. Sala man na sa nauna. Unya ikalima, envy, ang kasina. Masina ka sa imong isig kaingon, isig katao mo kana mo kadto kay murag mas daghan siya unsa mga kabtangan, unsa mga properties, unsa na diha, daghan siya kwarta sa bangko, all of those things. So na di ka gusto mabintaan. So mo na nasina ka sa imong isig katao. Sala sa una-una. Unya sunod, guilty feelings kanang imong pagbatig sadan. Sala man na sa una-una. O ang sunod niya na mao ang fear. Kasi ato maning gisgutan. Nasud pa man sa atong tunanan ini. Fear, ang kahadlok o pagkahadlukan. You see? O ang sunod ni worry, ang pagkabalaka, sala sa una-una. Kung balaka ka, unsa imong sunod nga kanang meal, want to serve your family, o sala na kay nabaka naman po ka. Walang kamo salig yun sa pulong sa Diyos. Gingon nga Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to His riches in Christ Jesus. Na pulong man na, saan ka na sa Diyos. So kay pagsalig sa iyang pulong, o pamasilsil lagi ang pulong sa Diyos diya sa imong kalag. Therefore, balaka ka, o niya naanapog kay anxiety, kana bang pagkahigwaos o panag nag-alindasay. See? O niya, ang imong self-pity, ang imong pagkaluoy sa imong kaugalingon. Taon, luoy ko, biniyaan ako palad. Mo ka na, mo kanto. Sala sa una-una. O niya, mo lang ito mga ehemplo. Apan daghan pa. Okay? Napayo sa vindictiveness kana pagka mapanimaslon. See? So, those are the examples of mental attitude sins nga angay na gyud nga we get rid of that or stay away from that, from doing it. Nga di na gyud nato na mabuhat pa kay kana mga sala ung sa iba naman ta nga sa panahon nga kita magkasala unsaon ta sa Dios, anak man ta niya, then iyatang pantunon. So doon na pud ta agian nga tulo ka matang sa pagpanton. Una niini pagtuktok, knocking, discipline. Mutuktok ang Dios, anak, balik sa sod, ayaw dihas gawas. Kaya gawas magka sa panahon nga ikaw makasala. So pabalikon ka sa Dios sa imong dapit nga puloy-anan, ang royal palace nimo nga divine sphere, o aron di na ka makabuhat niya itong mga sala sa una-una, labi na. Okay? So, badlungon ta sa Dios kay anak man ta niya. Okay. Mao kana ang unang matang sa personal nga mga sala. Mental attitude sin. Ikaduha mao ang sins of the tongue, mga sala sa dila. Ehemplo nini bullying, kana pang pagbugal-bugal, sunod maligning, pagdaot sa uban, pagdaot sa ilang dungog, maligning. O niya sunod criticizing, ang imong paghinaway, paghinawayon nimo, sala na sa dila, paghinaway. O niya kanibang criticizing, okay, maghisgot ang karon taon niya na. O niya sunod lying, kanang imong pagpamakak, sala sa dila. Sunod
Gossiping, na kining gossiping, unsa man ni? Kining paglibak. More sagad yun na itong ginabuhat kaniyadtong wa patay pulong sa Dios. Gossiping, pagpanglibak. Yeah, okay? You stab the back of anyone imong gi daot, see, maligning, gossiping. Gossiping, kana bang manglibak ka, no? Unya imong sultian tong usa ka amigo tingali nimo, ato ra niya, no ra bagyo ni sagad, di ba? Ato ra ni ayog samba sa uban. Unya kamura kun nag-istorya na ato ra ni, inigabot na po sa laing amigo na po nimo, medyo gisultihan nimo yo, ato ra na, ang tod ang tanan na nahibaw. You see, mukalat na, sama na sa wildfire sa California. Labihang musila obra na sa, it will burn down the forest. See, basta mo na gamiton ka ng dila, unsa ka hait kaning sala sa dila. You see, gossiping. Manang we have to get rid of that, kanang panglibak sa uban. Unya, ang kinibang magbuhat ng mga panglibak, ilabi na sa mga tao nga way buhat, moro na ilang buhat ng panglibak. You see, mao bitaw na sinultihan diya, na panultihon nga idleness is the workshop of the devil, di ba? That's really true. It is the workshop of the devil. Kamo man kay ginabuhat, you are not getting busy. See, apan kunay pulong sa Dios diha sa imong kalag, busy ka na galihok ang imong pangunahon na tungod sa unsa mga pulong sa kamatuoran diha sa imong alimpatakan, sa imong kalag. Kung wa kay pulong sa Dios, mao na biktima ra gyapon ka. Sige ka pagbak, sige ka pamakak, unsa pa, mao na itong sagad na itong ginabuhat. Yan sa sunod sa pagpanglibak, judging, kanang pagpanghukom, manghukom kas uban, sala na sa dila. Okay, ato ta si katulo, overt sins. Kaning overt, kaning mga sala nga makita na gyud sa gawas, dayag na gyud. Example, of course, dayag ning murder, kining pagbuno. Sunod, adultery, pagpanapaw. You see, naaraban na 10 commandments gyud. Thou shall not covet your neighbor's wife. Mao kana, adultery is sin, which is visible, overt sins. Sunod, drunkenness, kining paghubog-hubog, sala na, sala nga makita, kining kaning apil na ni mga drugs. Okay, na mao na apil na mga inom, sa pa pagpang-high nimo. All these are overt sins. Drunkenness. Sunod, pagpanulis, pagpangawat, stealing. Hindi ba? Dayag man na, makita man na sa gawas. Kini mga ehemplo lang, panlabihan naghanap ang listahan. Gikutlo na to kining maong pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Ayaw na ang atong gigama kini gikan gyud ni sa kamatuoran. Nara nimo, imo ba kanang dawaton, imo ba kanang tuuhan? It's a matter of choice. So, mao ni mga matang sa mga sala atong gisgutan. Dili mortal sin or venial sin, wa na sa pulong sa Dios. Okay? So, I hope nga kini na anam-anam na po kasil-sil diyan sa imong kalag. Igsoong magtotoo aron ato nagyud ning likayan. Di nagyud mo buhat sa ingon kay kini makaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. It will destroy our relationship with God. It will destroy our spiritual life. Now, okay, sa pagbuhat nimo niining maong mga sala, mo develop ra ba kag fear? Yeah, mo develop ka. Now, ato ragong reviewhon katong 7 ka kategorya sa categorical problems.
the 7 categories of categorical problems. Una nini, distraction from self and others. Pagkalinga sa atong kaugalingon, okay? Because of us, our arrogance, tungod sa atong pagkamapahitason. O ngay kaduha, tungod sa uban, gumikan sa uban. Nalingata, gumikan sa uban. Nalingata, gumikan sa atong kaugalingon, atong pagka-arroganti. So mao kini ang una nga kategorya, distraction from self and others. Now, mao ka na, mubuhat na kaniya itong tulo ka major personal sins nga itong di palang dugay itong gisgutan. Now, ang ikaduha nga category of categorical problem, fear and other emotional problems like panic. Okay? Kana bang na-term nila sa Visayan nini. Kay panic. Kana matarantar ka. Di na ka makahunahunag husto. Kay natarantar ka na. O niya, mo ka nang ikaduha, fear and other emotional problems. Ikatulo, rejection. Ang iyong pagsalikway. Dili kay ikaw mo salikway. Kung isalikway ka, you will be rejected by your friends. Mura tingali ko na unfriend ka sa unya tingali sa Facebook nimo diha, na unfriend ka sa imong mga friends. No, mo na ikatulo na nga matang o kategorya sa categorical problema man na, di ba? When you are rejected by your friends and by your loved ones, di ba? Problema na. Unya ang ikaupat mo na ning kamatayon o ang pagkamatay, death or dying. So problema man di ba? Problema. Kung naay mo mamatay sa imong banay, di ra ba madaog simbako? Wa na kanang wordang simbako, wa kana sa diksyonaryo nimo ingon nga magtotoo. Wad ana kana, pa ana kana. Sa Tagalog pa ibura muna kana sa imong pangunahuna, kay wa na sa pulong sa Dios kanang simbako. Okay, death or dying. Kung na mamatay sa imong pamilya, sama sa nahitabo sa akong pamilya, gibiyaan ko sa akong kapiga sa kinabuhi, then nato sa problem, di ba? Apan kung wa kay pulong sa Dios, unsa man, di ba matarantar ka? Minatay ka sa paghilak diha. See? Mao na higingon og we have hope. We unlike those unbelievers who have no hope. You see? Okay, so death or dying. Ang kamatayon o ang pagkamatay. Okay? Kunya ikalima nga problema kategorya sa categorical problem mao ang timing. Problema man ang timing. Kung wa kay hustong timing na paninditan, ako kang taga-himplo og timing, kini mag-drive ka, di ba nagkinahanglan nag-timing? Kasagaran ninyo nagpaminaw karon, makamauman tingali mo drive, kasagaran ngayon ko di tanan. Okay, so ikaw nga makamao mo drive, kinahanglan og timing sa pag-brake, timing sa pag kanang buylo sa imong gasolinador, timing sa imong paghunong, pag-atras, tanan, timing. Problema na kung wa kay hustong timing. Mao na, problema man na. Therefore, sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, ikaw nagatuon sa perfect timing sa Dios. Kaya mo man naigiingon nga God's timing is perfect. Perfect, hingpit. Way kuwang, way sobra. Mao na buot sa Dios nga mahilo na ta, mahitukma ta, mahisibo ta sa iyang timing. You see? We should be in sync with His timing. In sync. Kung sa may buot pa sa buot, in sync. Nga, nahilo na. Takdo. You see? In cadence. May buot pa sa buot. Kung naghisgot og military, in cadence sa imong pagmarcha diha, in cadence
So timing is a problem. Ang ikaunom, promises versus integrity. Promises. Ano bang mga saad versus sa imong integridad, ang imong pagka-masaligan. Manibot pa sa bots Bisaya. Integrity is pagka-masaligan, kasaligan. Ang mga saad versus integrity. Kinahanglan ang mga saad imo ginang sa tumanon. See? Problema pa na. Problema po na. Ang ikapito, ang imong kinaiyang makasala o ang pagkaunsa, pagkaguba, pagkatibulaag nga trend. Is a fragmentation of trends. Kay kita kung mga magtotoo, gipagkasama kita sa kanang grenade, kanibang granada. We are living grenade. Aktibo ka ng grenade nga kung mosipyat kita, mounsa, mo implode dito sa sword niya, dayon ka na og fragment ang imong unsa, ang uso diha sa imong pagkakristohanon, mo fragment ka na kay gumikan kay nagsugod sa unsa pagkabiktima nimo sa imong kinaiyang makasasala. Problema. See, all of this. These are the 7 categories of categorical problems. Now, balik na bunta paghisgot may tungod dining pagkahadlok, fear. Okay? Regarding fear, a coward cannot think under pressure. Ang talawan, mo ba na Bisaya? O ang talawan, hadlukan. A coward cannot think under pressure. Dili siya makauna-una kung piiton na siya. Nanay pagpiit siyang kinabuhi, di na siya makaunsa, huna-huna. Therefore, siya nahog sa kategorya pagkatalawan, hadlukan. You see? Kung piiton na siya. Apan ang usa ka isog, brave person can, with relaxed mind, na ipagkahayahay sa iyang panguna-una. Hanoy ang iyang panguna-una. Hayahay. Why unsa? Kaguliyang sa iyang una-una. Hapsay. I hope kini mga synonym ni mga Bisaya. Hapsay ang iyang panguna-una. So balik ko na ko, regarding fear, bahin sa kahadlok, pagkahadlukan, a coward cannot think under pressure. But a brave person can think under pressure with relaxed mind. Now, therefore, along this line, ang imong pagpunting sa imong pangunauna, concentration, okay, punting, pagtutok ngadto sa imong angay nga ipunting imong nauna, concentration is required sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. That's why sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios, di ba? Hatagan ka og pila ka gutling o gutlo sa pag-andam sa mong kaugalingon aron masiguro nga ikaw ingnon ta limpyo sa imong kalag, limpyuhan tong kalag, kay that is the process of being filled by the Holy Spirit og ana kay pakigambitay sa Dios, fellowship with God. See? Aron unsa? Og sa imong pagbuhat niya na gamito nato ang atong pangisip, concentration, mentality, aron kita makatutok og makasabot atong mapopo. Okay? Ang buot ay masabot sa atong gitun-an nga pulong sa Dios. Now, kinahanglan atong inumduman po ning prinsipyo ha. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Sabi ni Saya, ang kapaspason sa imong pagkaton kinahanglan mo labaw sa kapaspason sa imong pagkalimot. Sakto ba ng binisaya? So in English again, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. So,
Gikinahanglan ang consistency sa atong spiritual momentum. Consistency nga malahutayon kita, nga masubayon kita, o consistency in inculcation sa atong pag-silsil nili sa atong pangisip, sa atong galamhan sa pulong sa Dios. And then consistency in metabolism. Metabolism, nahibaw naman ka, ugbot pasabot, ato naman ang gisgutan, no? Kining metabolization of Bible doctrine, imo nang gituuhan, o ang Diyos, Espiritu Santo mo, imo metabolize, gud na, sa imong human imo tuuhi, ang imong nasabtan nga pulong sa Dios, o human na, imo na magamit sa imong spiritual life. So, okay, padayon ta. Consistency and concentration is critical. May nungdanon kayo, labihas pagka may nungdanon. Alang sa ka magtotoo. Ang pagkamalahutayon sa imong pagtutok sa gitudlo nga pulong sa Dios. Critical. Ayaw kalimti. Ayaw kalimot nga ang mga krisis o ang mga katalagman, crisis and disasters mo abot ra ba gina, it will just hit a believer instantly. You see, mukalit ra nag-abot, di ka kalikay mo nagingon inevitable. Okay, let us not forget that crises and disasters will just hit a believer instantly. Okay, and when they hit us, sa dihang mo igo kanato mo hapak kanato, ang pangutana, do we have the skill to handle them? Na batay kasibot o kaibalo sa pag-atubang niya na, pagpakigharong niya na. You see? Nainom ba mo sa unsay nitabo ni Job? This is a very good example. Ang kinabuhi ni Job. Did he fail when the disasters hit him? No. Wag yun. Wag yun siya matarantar. Wag siya makuyapi. Unsa mo na ingon nila. Wag yun siya mapraning. Mora ba na ilang sagad term nila na praning, na panic ba? Okay? Wa gyud si Job matarantar when the disasters hit him. He even bravely said, sa gisulti ni Job, the Lord giveth, the Lord taketh away, blessed be the name of the Lord. Di mo na? That's what God wants a believer to experience. Mo kanibot sa Dios nga atong masinati sa dihang hapakon tag mga kanang katalagman ug mga pagsuway sa kinabuhi. When disasters come, what we usually feel is panic. Natural lagi na. Natural. But there are a lot of biblical passages and verses that give us regarding this. Ako katagag himplo, Deuteronomio 31:6. Kung sa gisulti sa in English, be strong and courageous. Do not be afraid and terrified because of them. Ano sa maning them? Crisis and disasters. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Na, di yung kabihaan niya. Unya, verse 8 pa diha. The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Now, by the way, niya ay punto nga kung dadon nimo. Niya ay punto nga kung dadon nimo kung bahin na gani o kanang kahadlok kini rabang Biblia nagahisgot kini bahin ninong do not be afraid. The Bible writes 365 times, do not be afraid. Nakadungog ka? Okay? Do not be afraid is written in the Bible 365 times. O kana,
mao'y adlaw-adlaw nga pagpahinumdom gikan sa Dios nga ang Kristohanon magakinabuhi adlaw-adlaw being fearless nga way kahadlok. Okay, mao na. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged. Isil-sil na di sa mong limpatakan. Isaiah 41:10. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Salmo 56:3. When I am afraid, I will put my trust in you. Mao ni mga saad sa Dios. Ang pagtuo, we can see here, is a requirement in reverse concentrating Bible doctrine. Unsa may gisulti sa pulong sa Dios? If God is with us, who can be against us? Dito sa Exodo, in the Exodus, ang mga Hudiyo saw Pharaoh's soldiers. Problema to, di ba? Sa ilang pagkita sa mga sundalo ni Paraon, apan si Moises, ang iyang gitanaw dili ang problema, ang solusyon sa maong problema. The Jews were victims of the fear-panic ploy. Numdum ka sa fear-panic ploy? Fear and faith are mutually exclusive. Di na sila kanang masagol. Samar na tubig ug lana, di ni mo na masagol. If you fear, that means you don't have faith. But if you have faith, you do not fear. Sabtag na pagayo. Adversity is the outside pressure of life. Gusto? Ang pagpiit sa mong kinabuhi gikan sa gawas. Apan ang stress, ang pagpiit o ang kanang kalisod. I think that is the Visayan sa stress. Ang kalisod o pagpiit, okay, gamiton lang ito ng pulong pagpiit. Ang pagpiit is the inside pressure of life. Nasa sulod nga pagpiit sa itong kinabuhi. Now, there is a principle here along this line. Adversity is inevitable. Dili kalikayan. Apan ang stress is optional. Nag-agad kung imo bang tugutan. You see? Nananimo, it's a matter of choice na po na. Abi nimo, every believer should take the responsibility for every decision he makes. Numdum ka sa prinsipyo din eh. Every time you make a decision, it's only you who is accountable, responsible, and answerable. Also remember, ayaw na yun yung kalimtipon. Human solution is no solution. Dili kasulbaran. Only divine solution is the real and genuine solution. Sabda po na. Ang Diyos nun rang solusyon mo'y tinuod, matuod, o timos nga unsa kasulbaran. Now, the next point we will take up, mao ang ikatulo nga categorical problem, which is rejection. Balik ko na doon. Kano bang pagsalikway? Rejection by your friends, rejection by your loved ones. Okay? Okay, when you are rejected, unsa may imong bation? Tubag? Unsa? Maluoy na kasi mong kagalingon. Gusto? Then you become depressed. Mura ka ng malusno. Gusto? Now, when we are rejected, ang tulad ni generalize, when we are rejected, that means somebody is rejecting us. Tama? Ito ba tinagawag? So, ang umalikon, when we are rejected, kung kita gisalikway, kana nagpasabot, somebody is rejecting us. There is a rejector and there is a rejectee. Meaning, discarded, set aside, excluded, eliminated. Okay? So,
Therefore, there is a problem in being rejected. Suliran kining kanang isalikway ka. One who is rejected, ang usa ka tawo nga gisalikway, becomes stressed, na murabag apiiton na siya, and he feels jilted or dejected. Muragi kanang giduot, gius-us, dejected, jilted, madiskurahi. I don't know, that's Visayan, di ba na Visayan ng diskurahi. Anyway, basta one who is rejected becomes stressed and he feels jilted or dejected. Now, kini this is destructive to our spiritual life. Basta. But if a believer has personal love for God, kung nanag-iya siyang personal nga gugma ngadto sa Dios, this is not a problem to him. Di ra ba? Dili gyud kini suliran alang sa maong magtotoo. Kung naa siya personal nga gugma ngadto sa Dios, personal love. Okay? Ang gugma nato sa Dios personal. Ang gugma nato sa atong isig katao impersonal. Okay? So, sa laing pagkasulti, the believer needs to have Bible doctrine. Apan di lang kay Bible doctrine, kinahanglan metabolized nga Bible doctrine na galing na, kay gituhuan na. Okay? The believer needs to have Bible doctrine metabolized aron sa ingon niya na siya makaunsa, makalikay. He can avoid being affected when he is rejected in life. Kung siya is likway sa kinabuhi. In terms of rejection, there is a rejecter just as there is a rejectee. It's either you are the rejecter or the rejectee. Mahimong ikaw mo ay rejector o rejectee. Now, whatever or wherever you are, the first thing that should be considered is the cause of that rejection. Unsa hinungdan? Cause. The cause is the problem. Ang hinungdan, mao ang suliran. When it comes to problems, you either use God's problem-solving devices or your human problem-solving device. It's a matter of choice po. May imong sulbaro na sa imong tawhanon ng mga solusyon. Panon sa ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution. Ang iha sa Diyos, mao na real, genuine nga solution. So, but remember the principle. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, guaranteed solution. Na atay kabubuton. Gusto? Kabubuton nga atong magamit. It's a matter of choice. You must consider this principle. Adversity is inevitable. Stress is optional. Ang usa ka rejectee, ang sinalikway. Sakto ba ang binisaya? Ang rejectee, sinalikway. Apan ang rejector, nagasalikway. Okay, mao man niya itong paghubad nini. A rejectee, sinalikway, is the one being rejected. Ang rejector, nagasalikway, is the one who rejects. Now, kitang mga magtotoo, kanang pahimangnuan, we are admonished by God's word to be persistent in the cognition, metabolization, and application of Bible doctrine. Okay? Pahimangnuan kita, gipasidanan kita sa pulong sa Dios, nga kita magmalahutayon, magmasubayon sa atong pagtuo, kanang dawat o paggamit sa pulong sa Dios nga gimetabolize na o let it circulate in the stream of consciousness. Tuyok-tuyokan na sa imong unsa, imong panimuot. I think that's the right Visayan word sa consciousness.
palibot-libutan na, patuyok-tuyukan na sa imong imong panimuot. Let that circulate in the stream of consciousness. And this is, the Christian life. Ang iyang inunta foundation, ang iyang kaligunan, maura gyud ang pulong sa Dios. You see? Maura na patukuranan sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Abi nimo, sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, I'm talking to a believer. In the life of a believer, there are many problems that would crop up nga mutunga lang. And as they hit the believer's life, sa diha nga kini mohapak sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, God's divine assets and divine weapons for him to use are right there. Asa man nimo makiti? Asa nimo makaplagi? Diha sa right lobe of the mentality of his soul. Tuo nga bahin. Right lobe. Unsa to ang right lobe? Unsa functions right lobe? Doer lobe. Ang left lobe, tigdungog, tigsabot nga lobe. Hubahin sa iyang pangisip. Okay? Sa iyang kalag. Akong balikon. In the life of a believer, there are so many problems that would crop up, and as they hit the believer's life, God's divine assets and divine weapons for him to use are right there in the right lobe of the mentality of his soul. It is for the believer to make the outside pressure of adversities internally sa sulod nun and become stress to him, or respond them with the use of God the Holy Spirit's enabling power. It's a matter of choice na po. You see? It's for the believer to make the outside pressure of adversities internally and become stress to him. Kung iya ka nang ipasod diha sa iyang galamhan, it becomes stress. Or mutubag lang siya niya with the use of God the Holy Spirit's enabling power. Hence, it all depends on the believer's volition. Now, there are 3 stages of reactions. Tulo ka mga kanang ang. Okay? 3 stages of reactions. Una nini, denial. Ikaduha, repression. Ikatulo, projection. Now, ato nang isgutan na, kining denial, kana bang di ka ba mo kanang angkon, you deny. Okay? Nara ba kay problema? Wow, so you deny. Denial. And then ang repression, paglubong sa kalimot. Imo ba lang ilubong sa kalimot aron di na namo hasol nimo. Ug ang projection, ang imong ipahid na ngadto sa ubang mga tao. Now, you know what? Kita mga magtotoo, gipasidan anta. To be sure, we are inside the divine atmosphere. Gipasidan anta sa pulong sa Dios nga hopefully, let us be sure nga naa kita magapuyo sa atong royal palace. Inomdom ka? Sa atong operational divine atmosphere, mao ni atong puy-anan, where there is that perfect environment. Tiyaw mo na, gisangkapan nato sa Dios ning perfect environment nga puy-an. Unya daghan magyud nato nga wa gyud gihapon makaamgo gyud niya na. Have not realized nga naa diha there is stability, there is power, there is courage, unsa pa, there is kanang success, there is promotion, tanang mga positive things na diha sa sod sa operational divine atmosphere. Ug kini naa sa tong una-una, it is a mental attitude. Balikon ko, the Christian life is a mental attitude life. Mao na nga pasidaan ka na sa Dios nga
saturate your mind with my word. Kay di ka magmahay sa diha nga imong unsa ma-sil-sil na gyud, na imo na metabolize na gyud diha sa imong kalag. So, we are admonished to be sure we are inside the divine atmosphere, so that when we make any decision, we are inside the area of strength. Kaya kining operational divine atmosphere, the other name for that is the area of strength. Dapit nga naay unsa kalig-on. Surely our decision would be right and good sa diha nga nata sa sud. Okay? Akong balikon nga, sa diha nga ikaw ana sa sud, sa royal palace nimo, the divine atmosphere or the plan of God, okay? Daghan managnan, it's a mental attitude na sa imong sulod, sa imong imong huna-huna, o kanang sa diha nga naa ka sa sud, sa diha nga mohimo kag decision, any kind of decision, basta ana ka niya ng dapita nga ginganlan og area of strength, surely sigurado gyud nga kanang maong decision nga imong gibuhat ngihimo would be right and good. Now, our reaction to rejection will complicate our life. Mo kanang mahagbong na og kanang mura ba og magkagubot na noon, it will complicate. Samot ba our reaction to rejection will complicate our life. Thus, ato nang kalimtan ang Bible doctrine sa paggamit niini, we become miserable. Okay? Mao gyud na ang kahagbungan, mao gyud na ang atong dangatan kung kita mo react ngadto sa pagsalikway. Our reaction to rejection mo complicate sa atong kinabuhi, o mao nga makalimtan na noon nimo ang pulong sa Dios nga magamit o kita mahimong miserable, makaluluoy. Now, let's not forget one thing in terms of this impersonal love. When we use this feeling of the Holy Spirit love, that's the other name for impersonal love, feeling or fellowship with the Holy Spirit love, your spiritual life mupadayon kini to be solid and moving forward. Okay? Life for the believer becomes complicated when he fragments because of reaction to rejection. Now, mo naginganlan sa ato ning term nga iconoclastic arrogance. Ano siya maning iconoclastic arrogance? Ang but pasabot niini, when we have an idol or model, okay? Role model ba? When we have a role model, then he later on rejects you, iya kang isalikway, we likewise reject him as our reaction. Basta? Ato na po siyang isalikway po nga isip ka na mo atong reaction. We have already said, ato nagingon din that there is a problem in being rejected in life. Problema yun. Remember, if there is a rejecter, there will always be a rejectee. Once the rejectee reacts to the rejecter, kaya wa man siya kasandigan, he has nothing to lean on, nothing to use in his being rejected, wa siya magamit sa samtang siya gi salikway, he becomes a loser. What ay mahimo niya na? These are the principles nga di lang kay kultura kapag paminaw niini, kundi isil-sil na yun ni nato sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Akong balikon, once the rejecter reacts to the rejecter because he has nothing to lean on, nothing to use in his being rejected, he becomes a loser. Mahimo siyang pildero.
a casualty. Thus, the believer needs to have Bible doctrine in his soul. Nanginahanglan siya kanang doktrina diha siyang kalag, so he would be able to respond, not react, to the rejector. The believer has to learn, has to metabolize, has to apply Bible doctrine to be a winner in this area of being rejected. Sa laktod nga pagkasulti, he should learn the unsa kini nga atong topic. He should learn that 10 problem-solving devices that God has provided him to use. Nga, gisangkapan ta sa Dios ug napo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong suliran. Di pagyug ka makaamgo niya na. Naara po na lagi nato. Mugamit bata niya na. Uwa kay doktrina unsa man po imo gamiton. So magsugod gyud na sa pagtuon nato sa pulong sa Dios sa doktrina. Okay? Doktrina man ang 10 problem-solving devices. Or the other name for that is unsa doctrinal rational. Okay? So, we have to extrapolate all the doctrinal rationales when facing any problem bisag unsang suliran sa kinabuhi. Okay? Yes, there are myriads of problems, labihan sa kadaghang mga suliran. Be it in marriage, di ba? Sa atong kaminyoon, sa atong patigayon in business, sa atong mga peers, sa atong mga sigka kaedad, atong mga barkada, etc. And we need not react to those problems but just respond. Okay? Atong tubagon. Atong magigharong tanya na agig tubag, dili kay mo react. Kaya tungod ka na bikil na ka. Respond tubaga with metabolized Bible doctrine. Sama pananglit sa unsa. Personal sense of destiny, impersonal love, etc. So, extrapolate them. Imo na silang hinumduman o imo na siyang tipunon. Okay? And apply the pertinent doctrines to any particular problem. Okay, mo lagi ning kikinahanglan ta mag persistent, consistent sa pagtuon sa pulong sa Dios kay naa may mga klase sa mga suliran nga nanghinahanglan og particular pertinent Bible doctrine o doctrinal rational. Kaya di man ka mo ka-apply lang ka diyang mga doktrina nga wang sibo, it's not pertinent. You see? So, the admonition sa pulong sa Dios mo nga we have to extrapolate sa pulong sa Dios o mga doctrinal rationale and apply the pertinent doctrines to any particular problem. Let's remember the 8 stages of reversionism. Unsa katuto? Kini paglabas na po sa atong panumduman. Okay, ang 8 ka mga ang sa pagka-reversionista. Unsa man ning reversionista? Gikan man sa pulong sa reverse. Unsa man ning reverse? Mo unsa? Kanang atras, dili kanang abante. That is the opposite of atras, abante. Okay? Daghang mga Kristiyano nga nag-atras abante. Kaya wa man lagi persistent o consistent sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ilang matang sa pagtuon sa pulong sa Dios intermittent. Ang sabot pasabot. Parihar gud og kanang sa kanang panahon ba sa weather kinta sa atong ang tawag nila niya na kanang well, let's not recall all those things nga basta kang atong hisgutan din ang atong tumong paghisgot sa panahon or stages of reversionism nga unsa gikinahanglan atong masilsil. Okay, as a review, unsa man tong 8 stages of reversionism
Ning atras naman ang usa ka magtotoo. Ning reverse siya, ning atras siya. Well, the term ni sa mga sagad nga mga kanang evangelical Christian, silang gitawag din is kanang backsliding. Apan ang doctrinal term nato din is reversionism. Kaning reverse mo, ning atras ba? Ning sugod sa uno, ang usa ka magtotoo nga unsa naan na siya sa kana nasuod na siya nining stages of reversionism. Ang una niini reaction destruction. Okay? Mo react kada kinta panalitan mo tambong kag Bible study unya na ay kanang prinsipyo o mga doktrina nga mo siya giigo. May siya, uy, ano man ning nahibaw man ni nakailam ni nako. Ako magigiigo nini. Nawara ba siya iga? Ang pulong sa Dios mo igo man. Unsa gisulti diya sa Hebrews 4:12? Unsa gisulti sa Hebrews 4:12 nga sige na tog hisgot? The word of God is unsa? Alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Na alive and powerful, oy, buhi ug nagalihok nga gamhanan. So ang usa ka magtotoo nga nagpaminaw sa pagtudlos puno sa Dios ug mura siya giigo, then mo na mo react siya, so ma-distract tungod siya ang pag-react, siya malinga na, wa na siya pagpunting sa gitudlo nga pulong sa Dios. Okay, mo nang una ning sud na ang mao magtotoo sa distraction o reaction. Ikaduha, kay wa naman siya ay kalipay, mawalan mga kalipay kung mawalan na kag doktrina. Ikaduha mo naging lang frantic search for happiness. Nanay pagkadipo-dipo niya pangita unsa kanang laing matang sa kalipay. Na unsa man kung dili na Dios nung kalipay unsa tawhanon kalibutanong kalipay. Frantic search. Ikatulo, Operation Boomerang. Oy, mo sumbalik na niya ang iyang sigig pangita nagkalipay, sumbalik niya nga de na siya malipay, mag-uol na siya, unsa na magsugod na lang ka reverse. Unya ang ikaupat unsa emotional revolt of the soul, mo rebuild na ang iyang kalag. Pinagi siyang pagbati na nomdom ka kung pagbati imong gamiton, there is emotional revolt of the soul. Sunod, locked in negative volition, locked in murag na sirado na ang imong pagka-negatibo, wa nagyoy pagkaabri, locked in. Pareha mo ko kag pahitan sa imong sakyanan, imong kutsi, unya imong tuslok ka ng pag-lock niya na nalock in ka, di na kagagawas. Ug na imo abre, di na siya ka-abre kay na-lock in man imo. Mao po na sa atong attitude gato sa pulong sa Dios. Na-lock in na. Nasirha na. Okay? Locked in negative volition. Ang sunod na anay black out of the soul. Dili ka brown out. Black out na yun. Nanay kangit-ngit, kangiob, kadulum. See? Sunod, scar tissue of the soul. Na anay uwat. Di ba kaning masamad ta? Unyang mahimo na siya unsa ug magkaanam na siya og kaalim pagkaayo, di ba mo gawas ang kugan, okay, with excuse niya itong nangaon yung panahon na ana, okay, o kay gahi natural mo ni natural niya gahi gina siya, okay, o mahimo na siyang uwat unsa may imong ma-feel og uwat, di ba gahi. Okay, mo na ang atong kalag na scar tissue of the soul. Ug ang ika-walo nini mo na ng reverse process, reversionism. Tanan nga bali na, nangabali, dili ka nangabali, nangabali na tanan. Kaniadto usare mong asawa karon na daghana.
sa kaniadto mao kini ang imong kanang priority karon nangadaghan na. See? Nangabali na ang tanan. Reverse process reversionism. So mao ni 8 stages of reversionism. Og dinhi nato sumpay kini ugma pagpadayon nato niining atong pagtuon niining God's 10 problem solving devices. Og gidapit ka gyapon igsuon og higala sa pagpadayon sa imong pagsubay anang sunod niining atong Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyo nga mga suki atong ipanginaot nga ang Dios mag-giya kanato panalipod kanato gikan sa mga kabilinggan atong yampo kini nga iya kitang dadon pag-usab dinhi sa makausap pa magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa na gyud ni sibugay padayon kini hantud makalahutay kita sa atong tumong nga mao ang unsa paghimaya sa Dios. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang giya kanamo, pagtudlo kanamo sa imong kamaturan. Naot nga kiniud Dios sa among magamit sa mga adlaw-adlawng panginabuhi. Dala kami pag-usab ning dapita ugma sa pagpadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.